Nganong wala pa ng mga training dire? Dili ikaw kusog na malik! Major, relax lang, Major. Ma-stress yung matngal. Sarge! Asa itong mga estudyante? Baday, may pagkabaday kay nakasanin na kagtaro ako. Nagpaano ka? Nagpa-boobs ka, Major? Oo, ka pa magutan nag-shoot. Ano pa ako yung schedule pala? Major, narando ang estudyante! Hoy! Pagdalin mo! Oh! Tawag tang Sarge. Sorry, sir! Nganong late man ka? Ha? Nagkuhan pa mila Mr. Lim nag-shoot. Tarong nga ko ha? Ay, musik pabadlong ba? Okay rin mga gwapo mo, mga maot kayo mo. Ay, kung pasok ka ha? Asa yung kauban ha? Wala mi kabalo, sir. Relax lang, Major. Ay, galas, ganiti yung si Yugo ko. Dapat moabot yung kauban karon. Sir, nakoy nabalitaan ba nga na bagong training karon? Sa mana, gwapo? Sa Sarge! Wala! Wa mi kabalo, sir, pero taas-taas sir, mga 5'8". Bugdo man kaha na. sir? Bugdo man ka naglawan! Excited ko, maabot na si gwapo na siya. Okay ra ka, Sarge? Pat! Asa na yung kauban? Tukar na po ng mga bayo to. Sunod, di ka kusog late. Understand? Major! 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 Hoy, pagdali mo! Major, ang kauban, gusto po mo training? O gusto mong training, anong dugay makay mo? May buntag, Major. Ay, bugto ang pantis to lubay. Major, yung tail, Major, murag nakapilipit. Sir, kung kauban, sir, si JR. Tarong atin mo dyan. Doon mo, doon mo. Doon. Okay. Official man ko, Sergeant Pintoy. Yan! Kapatiran! Chawi! Chawi, kisa na oh. Yan! Very good! Very good! Dagang na ito na under eh. Mas maayo guni si Charles bay. Wa na ning kiat na pod. May diskarte na ko ani ron eh. Sarge, you know the drill, how? Dito sa likod, Major. Kaya magsugod na taron. Okay, pamina mo! What if ba di bayot yun sila tanan? Sure ko ba di? Pait ka na sa tulog. Sige, tabi na! Sorry, sir! Ingunan ni, parahan na itong training ka upat man mo. Linya mo ha? Sugod sa gwapo, gwapo-gwapo, sakto ka gwapo, pinya ka gwapo kasabot. Kagi, nalibog ko kinsin magkuna na to. Ikaw na lang. Ay, ako eh. Ay, ikaw lang. Sige ako. Dad, ka nag-choice, no? Okay, 1, 2, 3, go! Dire, daplin mo, be. Daplin mo, oh. Daplin. Daplin mo na. Dire. O sige, ikaw na lang una, oy. Da, bisag ako malibog ko eh. Sir, okay naman sir. Nahanay naman. Okay, inganan yung pisto. Total na naman mo, mauna pinakapangit. Pangit. Gwapo, pinakagwapo. Ay, galas go! Hindi pwede. Balik dito, balik, Hindi balik! pwede. Seryoso tao! Dire sa militar, kailangan disiplinado ta. Kailangan aptik ta. Correct! Major, bako pa may apil akong kauban, Major. Wami abot! Pre, isa may majamin na to dad, pre. Murag mga stricto magana sila. Si Sarge, pre, kibutan kay na. Piling kay mga bayo to. Sarge, gusto na ka istoryahan ni JR. Uy, bakla iko'y tayo. Kasi magtanong sa kuha, AC girl? AC boy! Sarge, ito, Mr. Sarge. Bakla istorya na. Gani! Bakla! Bakla na, gusto ka na bakla. May mancha iyahang zipper. Go, ano sa mo siya, go. Normal na dirigaw. Grabe ka bigaon sa bayo to eh. Naunahan ko. Hoy, chow! Ubuan ang shades di mo. Nag-ibo siya siya. Sir! Iwan ko ng tingog ko! Search! Lead the instruction! Kamong doon, paminaw mo. Before ta mag-start, Miss Ma'am. Miss Ma'am! Okay, start. Okay. Nganin niyo buhaton. Medyo ako bahala na eh. Sir, unsay buhatan namong duha? Ay lagi mong lagi. Ay na mong tingog. Adto magbukit, mag-rebuild na lang mo. Grabe po na sir. Nato, may di para mahimong sundalo. Sir, bangandoy ba na mo nga may mong sundalo? Ay na lagi mo tingog lagi. Sir, Jose, buhato na mo, sir. Kung si buhaton ninyo, higugma ako. Sir. Go. Bayot ni go. Diligaw, pakatok na nila ha. Bayot na sila. Kung dili mo istoryaon, dili dapat mo tingog. Ha? Sir, unsa mo ginatong training ani sir? Usay training. Duha isa. Halata na kaya sir. Hoy, kamong da paminaw mo. Kumidya ra to ha.
Dili sa militar, walay bayot dire. Kami lang. Go, unsa nga po silang ibit-bit, go. Taas di kayo na. Ulo ka baluan na, go. Butan si Sarge. Sarge, unsa nga po silang ibit-bit, Sarge? Ay, kini. Mao ni siya ang gitawag nga Ozen God. Sige na, plaster! Uzin gun daw. Kusog mo boto. Bade, nagkadugay ta diri sa military nagkaluod. Oh, good. Chawi, mao ni mo ang parente. Ikaw, anong gusto mo kami sulod ng militar? Sir, para makatabang sa akong pamilya, sir. Kami sir kay marami. Baka mo ba? Huwag mo pa istorya. Ayaw mag-istorya, ha? Major, relax lang, Major. Kamong duha, mabuhat ang senaryo. Kung tahay na ay malumos, dapat kabalaman mo si PR. Tama, Sarge, tama, Sarge. Ikaw rin may katawa. Ilum siya. Kisay malumos ani, Sarge. Hala, kung na ay malumos, feeling mo, luwasan ka na mo. Nya, responsibilidad mo na. Sarge, idey mo, Sarge, para tumatunan. Ako Sarge, malumos ko Sarge. Ah, ikaw malumos. Ali. Day. Gusto mo din yung malumos, day. Very good. Kana. Ano niyo buhaton, ha? Kung na ay malumos, magkwaglo ka. Tabunan na siya, kananimaho naman na. Abunit, check. Abunit, magingana pag CPR. Unsa man ni Sarge? Lukay man ni Sarge. Nga na, di ba si PR, Sarge? Ito, Sarge. Kanaon, day, Sarge. Di man niya ngay luwason, tanawang na ako mananagat kayo. Bakla, wala pa pundo ang gobyerno, bakla. Tindog. Ano, ikaw may malumos ka, di makanga malumos. Okay, ako malumos, ha? Ako malumos, kamong duha CPR. Kamu na bahala kasi mauna sa inyo, ha? Go. Uy, parang-paraan kasi bakla ay. Fairness. Hoy, ikaw! CPR si Sarge! Go, si PR daw, go. Go. Di mo, kibawa na, go. Pagdali! That's my order! Di pagdali ba? Casey ko. Hey! Nalumos na gawa ko na tuyong!